sa alpa, dinuyugan sa alpa, ug sa mananoy nga awi, inubanan sa mga trompeta, ug sa tingog sa pudyo, pag-awit nga masadya, atubangan sa hari ang Ginoo. Ania ang Ginoo aron maghari sa yuta, uban sa palanuga ang kadagatan ug ang nagapuno niini, ang kalibutan ug sila nga nagapuyo niini, papamakpaka ang kasapaan, pasinggitang nga masadya ang kabukiran. Ania ang Ginoo aron maghari sa yuta, uban sa atubangan sa Ginoo kay nagaabuhot siya, kay nagaabot siya aron paghari sa yuta, magmando siya sa uban sa katarong ug sa katawhan, uban sa iyang kahaan.